City of Talisay Traffic Operations Development Authority kung City Tuda moduso sa mga kalapasan sa trapiko sa Land Transportation Office aron pagdisiplina sa mga nagkadaghang driver nga nalambigit sa reckless driving. Ano ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, landing bulan sa Nobyembre lang tulo na ka mga driver ang gireklamo sa City Toda ngadto sa Land Transportation Office 7 Office kini tungod kay gilagway nila nga mga nalambigit sa reckless driving. Nahuli ka mang labing uwahing reckless driving nga natala sa City Toda. Mao ang 59 anyos nga driver sa dump truck nga mipadayon sa pagpadagan bisan pa kon stop signal na ang traffic light. Detong higayuna padung nang mulabang ang mga batang tinun-an agi sa pedestrian lane. Mayo na lang adunay traffic enforcer nga nakasinya sa mga bata nga muhunong sa paglabang. Nahitabo kini pasado alas 11 Miyerkules sa buntag. Pagpasabot sa driver nga gadali siyang mahatod ang kargang mga feeds paingon sa Southern Cebu. Apan gitataw ni tumulak nga bisan ganing ubang mga motorista nalambigit usab sa reckless driving. Naalarma naman gipara sa dito sa may Rabaya pag next intersection gipangitaan siyang lisensya ag iyang mga rehistro. Apan paghatag sa iyang lisensya o rehistro, iyang gibiyaan, unya mipadaga na sa siya kung doon na may makitaan madakpan nga mga reckless driver, amo na yung i-indusar ngadto sa LTO. Unya, amo silang suportaan og video or suportaan na mo og pictures sa iyang gipangbuhat. Sagad sa nahulikam nga mga aksidente sa Cebu South Coastal Road, nagbeat the red light o ang wala pagtuman sa traffic light. Usa ka insidente kining motorista nga wala mohunong sa stop signal nga mibangga na hinuon sa modernized PUJ. Ana sa luwas nga kahimtang human malagpot ang motorista. Nahuli ka musab ang pagbangga sa multicab van ngadto sa motorsiklo. Ang multicab van wala mohunong sa stop signal. Nadas maganusab nining motorista nga wala motuman gihapon sa traffic light kining e-bike. Matod ni Aden Belzang, hepe sa operations unit sa LTO 7, nga makatabang kanila ang himo sa City Toda. It is very helpful. It's helpful. For one thing, is that it helps us to implement transportation laws, instill discipline to the motorists, to drivers, operators. No? It improves road safety. Kung mapamatud-an sa ilang salaod, hayan nga masuspenso ang ilang driver's license. Then i-assess na itong situation sa mga evidences na i-submit. Then, should the violation be protruding aming nga grave na kayo, then the office, the LTO 7 can recommend a suspension. Suspension for pila ka sa months or years ka, sir? Then it's minimum guna na minimum ana, ang maximum na is revocation. Lan matud ni sa City Toda nga gituhan nila nga posibleng nagsalig lang ang mga reckless driver nga citation ticket lang ang i-issue sa City Toda ngadto kanila nga dunay multa nga 1,000 pesos kaysa mareklamo sila ngadto sa LTO 7 nga mas bugat ang penalty ug gani matud pa man sa operations head sa LTO nga posible pang ma-revoke ang ilang lisensya. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.